thank God for the lighthouse. I owe my, life to Him. For Jesus, is the lighthouse. And from the rocks of sea, He has shown the light around, me. And I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, oh, tell me where would the ship be? Well, everybody that lives about us, they see the lighthouse down. Will the big ships don't pass its way anymore? There's no use to be standing round. Just in time, I saw the light. Yes, the light from the old lighthouse that stands up there on the hill. And I thank God for the lighthouse. I owe my life to Him. For Jesus, is the lighthouse. And from the rocks of sea, He has shown the light around me, that I might clearly see. If it wasn't for the lighthouse, tell me, where would the ship be? For Jesus is the lighthouse. And from sana utili.
iba. Dito ang Diyos atong kauban na. Dito ang Diyos atong kauban na. Pasalamatan kay gibuhat niya ang tanan, kay gibuhat niya ang tanan na lang sa katawan, gibuhat niya tumud sa guma sa atong amahan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi. Jesus, gibuhat niya ang tanan. Kay gibuhat niya ang tanan na lang sa katawan, gibuhat niya tungod sa guma sa atong amahan. Alagaron ko siya ug simbahon sa tibuok kong kinabuhi. Kay Jesus, gibuhat niya ang tanan. Alagaron ko siya o simbahon sa tibuok ko kinabuhi. Kay Jesus, gibuhat niya ang tanan. A wonderful morning to each and every one of us. Maayong buntag ka natong tanan mga kaigsuunan og welcome sa atong Sabbath School program diri sa Hope Channel Western Mindanao. We have another day and today is Sabbath. Malipay kayo tano kay rest day na pod. And of course, I would like to greet everyone a happy Sabbath and a very wonderful day. We thank God no for another Sabbath day in which we can rest and worship Him again. This morning, allow me to read to you the parts and the participants of our Sabbath School program. A while ago, we witnessed a series of songs, and then after that will be the opening song. Then
Kendrick and Umar will give to us the opening prayer, after which we will be hearing a special song by a music video. And then the mission spotlight will follow. We will be witnessing this through a video presentation. After the mission spotlight, we will be hearing another song, and that will be given to us later. After that song, we will be witnessing inspiring and very wonderful testimonies by our selected brethren. After that, again, will be a music we'll be hearing later. And then Pastor Arnel Binasahan will give to us the summary of our lesson. And then the closing song by a music video, and then the closing prayer will be given to us by Joshua Rodrigo. That is our Sabbath School program this morning. And before I end my part, I would like to acknowledge our dear administrators, Pastor Carlito Quidet Jr., our president, Pastor Jeremiel Pamunag, our executive secretary, Sir Wilson Bargamento, our treasurer, and our communication director, Pastor Tennyson Doble. And of course, I would like to greet our directors nga nagpuyo diri sulod o gawas sa compound. And of course, to our hard-working pastors. This morning, I would like to read some of our Facebook Live comments. Naadiri si Sister Charlotte Besin. Ingon siya, happy Sabbath to everyone. Good morning and happy Sabbath also, Charlotte. And then we also have here, Kapaglaom Aida Okay Aninyon Insila. Happy Sabbath, everyone. Indeed, a very happy Sabbath to all of us. And then, napod naglantaw diri no, from Manila. We are very thankful. Thank you for watching. Ingon diri, ingon si Kapaglaom May Moyuela Balilihan Fernandez. Happy Sabbath, everyone, watching from Manila, Philippines. And this morning, let us feel the presence of the Lord as we will be starting our Sabbath School program. God bless us all. Giantos mo ang tanan, tumudog alang ka na ko. Ang imong gubang walay sa magani walay sirgi ang akong kinabuhi kung wala ka Ginoo. Duwa ka ako
Moving to a new country can be a difficult experience. New food, new language, new culture. It can be overwhelming and even scary. Adventists in South Korea wanted to create a space to help people integrate into the country while feeling supported. The Adventist Multicultural Family Service Center is an urban center of influence situated in a diverse area in the city of Ansan, where many foreigners come to work. Most of them don't know how to speak, read, or write the Korean language when they arrive, so the center offers free Korean language courses. More than 400 people go through this program every year. A few years ago, the staff at the center developed a plan to improve and expand their operations. This new plan offered a holistic experience to others in the community. Some of the most widely used services are the center's various shelters. These include an emergency shelter for those who have no income or housing, and group shelters for single parents. The families who stay in the shelters are offered free meals as well as safety. Many of the foreigners don't know how to navigate the healthcare system, so the center provides free dental care services once a week and general medical treatments once a month. Additionally, visitors have access to counseling services. As a result of the center's presence in the community, a number of new congregations have formed in a variety of languages. Groups meet and worship in Russian, English, Urdu, Chinese, and Korean. They have been blessed with up to 30 baptisms in a single year. The center has a heavy focus on children and youth. First, a kindergarten was established. Then, an after-school program was created for elementary students. This gave parents a place to send their children for tutoring and after-school care. For the parents who needed to work late, the center established a night protection care program where children would be supervised until 9 o'clock in the evening. The Korean-Russian School Academy for elementary and secondary students is especially popular. There are more than 60 students enrolled. The staff at the center see new, exciting opportunities to connect with families, but they need your help. This quarter, a portion of the 13th Sabbath offering will help provide other care services for immigrant children in Ansan, South Korea. Please consider what you can give to this opportunity. Thank you for supporting the 13th Sabbath offering. Hamon mo karunay mutang, makamputa alang sa opening prayer. Let's pray. Dear Lord and Father, thank you that you promised us that where two or three are gathered, that you are there in the midst. Lord, we welcome you amongst us today and celebrate the gift of life that you have lavished upon each of us. We ask that you would open our ears so that we may hear your voice. Open our minds so that we may receive your eternal wisdom. Open our spirits so that we may know your leading and guidance. And open our hearts so that we may receive your wonderful love. We ask all this in the glorious name of Jesus. Amen. Ang Diyos
ug bantay ang sugo niya. Kahit kini ang katungdanan ta, muabot ang dakong ka talagman niining atong kalibutan. Balusan gayud niya ang tanan, maayo ug ang dautan. Basingkun ikaw maluya pa, partuo mo gayud ligo na. Samtang aduna pa'y panahon, ayaw paglangan igsoon. Sa malumog si Kristo o nagtawag, kanimo nagaawhag. Sa kasakit siya mulipay, sa kasubo siya mupay. Ibuloy nga laglagon niyang kalibutan, silutan ang dautan, usa alagat karon igsoon. Ako si Ladel Tagyubon, administrator of Osamis Montessori Center, aniya karon sa Tispi Farm sa Gala. Usa sa ako nga ipahat kaninyo bahin sa akong experience labi na sa pag-ampo, mao ang istorya kung ano nga aniya kita sa Gala Tispi Farm karon. Ang akong pag-ampo mao kini, Lord, I need a place. I need a specific place, a permanent place for these kids. Doon nag-i-condition. Lord, I want you to answer my prayer. But there are specific conditions that I would understand. Mauna ni. Una, I need 2 hectares. You know, Lord, this is not for me. This is for the kids. Ikaduhang ang condition, Lord, I need a place, a farm, nga na'y tubig. Flowing water, spring. Kasi, Lord, ka na. Ikatulong ang condition, yung kung nga, Lord,
wala man ko'y kwarta. So ang next nga condition will be, kung doon ako'y makita nga farm, kinahanglan, dili bugat ang presyo o dili bulto ang pagpabayad. Ingko nga, pwede na Lord, I think this is it. Luhod na pud ko, ingko Lord, whatever you will be done. Pero wala pagyud na fulfill ang usa sa requirement, which is water. I needed water. To think of it, may ngunta nga, na over naman akong extend akong prayer, kaya I needed only 2 hectares, and I was given 4, and then nadugangan og another 4, that's 8 hectares, but I wanted more. Mayun po ko, ala Lord, no, sobraan na tingali ni, pero the other request that I asked of the Lord is that there should be water. Nya, ahibalo ko nga, naateli flowing water dito sa Napo. And for the past 2 years after 2012, that was 2014, nakumpleto na ko ang iyang luna. And so, answered prayer. I asked for 2 hectares, the Lord gave me more. Ang nadugang bitaw kay 10 hectares. So ang question ako, Lord, why big? Why this big? But I realized, inko Lord, dili ni para ako, these are for the kids. So eventually, my purpose of having this farm is for it to be a campsite. After 4 years of praying for a farm, 2 hectares with a view, with water, or with river, and paid slowly, not in bulk, ang pag-ampo gitubag sa Ginoo. I believe that my prayer has been answered because God has a bigger plan for this. But what is important, I realized through the years from 2012 until now, 2021, that's 9 years of having this property. When we ask God for something, we have to be very specific because my conditions were many. Kung nakita na ako nga when we ask, because there is a need, not for ourselves, but for people who need it more than we do, God will answer prayer and will answer it wonderfully. Let the amen sound from His people again, gladly for all we adore Him. Thank you.
Programa Panahon sa Pagtuon o kauban sa atong mga radio listeners nga naa sa ilang tagstagsa ka mga kabalayan nga naminaw og asa kamong dapita niining atong panahon sa pagtuon, ang Dios magpanalangin kaninyo. So niya na sab kita niining lain nga panahon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa atong leksyon. Karon nga semana, ikaduhang semana sa atong lesson for this first quarter sa miaging natong pagtuon. Akong ipasalamatan ang atong mga kaigsuonan diha sa kapatagan nga nagdumala ni ini sa gipanguluhan ni Pastor Jomar Puentes. Sa mga kaigsuonan, salamat kaayo og karon sunod semana kini pagadumalahan sa Malabang District nga gipanguluhan ni Pastor Kalibod. So salamat kaayo mga kaigsoonan og sa atong mga tigpaminaw padayon nga atong suportaran kining atong pinasahi nga programa sa kahanginan og dinhi sa atong YouTube og sa Facebook. Karon ni ana usab kita sa atong pagtuon, naguluhan kini og mga leksyon sa kasaysayan ni Moses
sa miagi natong pagtuon, naghisgot kita mahitungod sa pasiuna sa libro sa Deuteronomy, nga mao ang katapusang libro nga gisulat ni Moses. Karon dinhi na usab kita ni ining kasaysayan, unsa kining kasaysayan ni Moses. Apan sa dili pa gusto sa nako i-recognize o pasalamatan ang atong mga kaigsuunan, mga kapaglaom, mga ka-YouTube o ka-Facebook o mga ka-alumni sa Western Mindanao Adventist Academy nga nagapadayon sa pagsuporta ni ining atong dako kaayong proyekto, mga kahigalaan sa atong dako kaayong gitukod nga gymnasium nga magamit kini alang sa atong mga kabataan panahon sa ilang mga school activities o sa ila usab panahon nga doon na sila'y mga himuon nga mga chapel period o labaw sa tanan, magamit nato ni kung doon na tayo dagko nga panagtigom nga atong himuon din sa Western Mindanao Conference. Busa, padayon nato ang pagsuporta. Salamat kaayo sa inyong mga salapi nga inyong gihulog, gigugol, gipadala din sa atong opisina, sa atong buhatan sa Western Mindanao Conference. O ang uban ninyo, naghulog diretso sa account sa WMAA Alumni and Students Association. Salamat kaayo, mauna ang ngalan sa atong account diha sa PNB Mulavi Branch, Mulavi, Sambuanga del Sur. Ang atong account number, alang ni atong mga naminaw diha sa atong Hope Radio, sa mga kapaglaom, kay wala man kita gipili sa atong mga kaigsuunan nga nagapadayon mga higala, mga kaalumnay nga nagpadayon og support nini, mao kini ang atong account number 4132-7000-0944. So akong usbon, ang atong account number 4132-7000-0944. Ayaw kalimot, ang account name WMAA Alumni and Students Association Incorporated. Daghan kaayong salamat. Salamat sa inyong pagsulod diha sa atong bangko sa Mulabi. Salamat among namonitor ang mga kahigalaan, mga kaigsuunan, kaalumnay nga nagsulod. Apan, wala lang kamo nagpahibalo o kinsa kamo. Kung mahimo, pwede mo maka-PM sa kang Doktora Apali, kang Mrs. Solo, aron nga mahatagan o recognition o resibo, bisan kung dili na mo gusto nga mabutang pang inyong mangalan diha sa chat box. Pero ang importante nga ma-recognize mo, matagaan mo personal sa sikreto ang inyong mga mahatag, ang inyong mga resibo. So karon atong ipadayon ang atong pagtuon. Niya kita, niining ikaduha nga lesson, niining nga quarter. Sa atong pagsugod, akong dapiton ang tanan nga atong iduko ang atong mga ulo alang sa atong pag-ampo. Amahan nga balaan, malipayon kaayo kami ni ining panahon sa pagtuon, diin makahimo na usab kami sa pagtuki sa imong mga pulong, sa pagsubli sa leksyon karon nga simana. Tuguting nga humanimo pasayloa ang among mga kalapasan, gamhi kami sa imong balaan nga espiritu. Aron among masabtan ang imong mga pulong, amo kining makinabuhian, maghatag namo kini og inspirasyon sa pagpadayon sa among pagpangalagad, samtang nagaserbisyo kami sa uban o nagapaabot niya ng imong pagbalik. Salamat sa imong presensya nga mania karon sa matag usa ka namo nga nagasunod ni ining nga tulumanon kay kini among gihangyo sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Now, atong tan-awon dinhi sa balaang kasulatan ang 1 Corinto 10:3-4 tungod kay mauni ang sentro sa atong pagtuon, sa atong pagpamalandong ni ining atong lesson for this second week of the quarter. Nag-ingon dinhi, and the all ate the same spiritual food, and all drank the same spiritual drink, for the drank of the spiritual rock that followed them, and that rock was Christ.
So, nag-ingon din hinga, niinom sila sa maong espirituhanon nga bato nga misunod kanila. Now, kinsa man eh, kini mao si Kristo. So, ang atong uluhan, naghisgot ni may tungod sa kasaysayan, leksyon sa kasaysayan ni Moses. Og sa laing bahin, sultihan ko kamo, mga kapaglaom, mga ka-Facebook o YouTube viewers, nga kining kasaysayan ni Moses, mao kini ang kasaysayan ni Ginoong Hesus. So, kung maghisgot kita og kasaysayan ni Moses, mga leksyon, kini nagtudlo mahitungod kang Ginoong Hesus. So atong tun-an ang tulo ka mga mahinungdanon nga leksyon nga atong makuha gikan sa kasaysayan ni Moses nga nagtudlo mahitungod kang Ginoong Hesus. Tungod kay ang atong sentro nga teksto nga atong gibasa nga gisulat ni San Pablo, naghisgot kini mahitungod sa espirituhanong bato nga mao si Ginoong Hesus. In fact, nag-ingon din nga kini nagsunod kanila. Actually, kung imong tan-aon ang kasaysayan sa mga Israelhanon, wala literally nga nagsunod ang bato sa mga Israelhanon. Apan, kining giingon din sa Biblia nga ni sunod, matod pa ni San Pablo, tungod kay kadtong bato, mao si Ginoong Hesus, o kadtong nag-una kanila o nag-uban kanila nga mao kadtong haligi nga kalayo o panganod nga haligi, mao kadto si Ginoong Hesus. So, dunay panahon nga mag-una, dunay panahon nga magpaulahi, sumala sa kabubuton sa Dios. Tungod kay kadtong kalayo, dunay panahon nga gigukod sila sa mga Ehiptohanon dito sa Red Sea. Unya sa nagkampo ang mga Israelhanon, mibalik kadtong haligi nga kalayo nga mao kadtong bato nga mao kadto si Ginoong Hesus. So mao kana ang girepresentahan ni ini. So mao nang akong gingon nga ang kasaysayan ni Moses kasaysayan ni Ginoong Hesus. Now ni ata sa unang lesson nga atong tun-an ni ini nga panahon. Niya ang importante nga butang. Una, sa dihang gitawag si Moses, gitawag siya nga mu-intercede alang sa mga Israelanon o sa kalibutan. Sa ato pa, ang intercession ni Moses, dili lang ni siya limitado alang lang sa mga Kristohanon, apan hangtod sa tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan. So his intercession is for Israel and the world sa tibuok kalibutan. As Jesus. Nga naman, tungod kay, sa akong gisulti, ang lesson sa kasaysayan ni Moses, maupod ang lesson sa kasaysayan ni Ginoong Hesus. So, sa dihang maghisgot kita og intercession, walay lain nga gitudlo ni ana, although si Moses ang naghimo niini alang sa mga katawhan sa Israel, apan nagtudlo kini, mahitungod sa atong ultimate, absolute, intercessor nga mao si Ginoong Hesus. So ang intercession nga gihimo ni Ginoong Hesus alang sa mga katawhan og alang sa mga Israelhanon mao kining intercession nagtudlo sa intercession rather nga pagahimoon ni Ginoong Hesus. Unsay gihimo ni Moses? Ang Exodus 32 29 to 32. Mauning panahon nga si Moses nagtawag sa mga Israelhanon. Human sila nakasala ni adtong paghimo nila og larawan nga baka, nati sa baka nga ilang gisimba og matod pa ni Aaron ngadto sa mga Israelhanon, atong saulugon ang fiesta og atong isinggit nga mauni ang atong Dios nga nagluwas kanato gikan sa Ehipto, gikan sa pagkaulipon. Actually, ilang gi defy ang Dios ni anang panahon nga tungod kay ang kredito alang unta kang Ginoong Hesus alang sa Dios apan ilang gihatag ngadto sa baka makasusubo nga butang mga kapaglaom tungod kay mauni ang nahitabo apan taliwala sa ilang dako nga sala ang balaang kasulatan
nagsulti nga si Moses nag-awhag sa mga Israelhanon humani ini nga event, humani ini nga okasyon, humani ini nga pagpakasala. Ingon sila, maghinlo mo sa inyong kaugalingon, mukonsentrate mo tungod kay ugma makigsulti ako sa Dios. Ug unsa ang gihimo ni Moses? Iyang gihangyo ang Ginoo tungod sa dakong sala ni ining mga Israelhanon nga sila pasayloon, ug nag-ingon siya nga kun dili nimo sila pasayloon, palihog papasa ang akong ngalan diha sa imong basahon nga imong gisulat. Now, nahibalota nga ang Dios dunay basahon nga gitawag kini og the book of life. Nga makita nato dinhi kun unsa ang kadako sa gugma ni Moses ngadto sa iyang mga katawhan nga sa dihang ang Dios midesider nga iyang wag tangon kining mga tawhana gikan sa nahong sa yuta. Apan tungod sa iyang gugma ug kaluoy ni ining mga tawhana, siya nagpataliwala, nag-ampo siya sa Ginoo nga ningon siya pasayloa sila sa ilang mga kasalanan. Ang pagpasaylo gi-explain ni dinhi sa atong leksyon nga naghisgot ni mahitungod mga kapaglaom sa mahitungod ni anang pulong nga English nga bear, bear with us, bear sa ato pa kanabang murag imong pas-anon ang sala. O kini tungod kay nag-ilustrar ni mahitungod sa pagpasan ni Ginoong Hesus sa atong mga kasalanan. O ang pagpasan niya ni inilabihan kabugat, mauni ang gihimo ni Moses nga tungod sa kabugat sa sala, ingon siya, Ginoo, dili man ni sila ang ngayon pasayloon tungod sa kadako sa ilang sala, tungod kay sila mirebuildi gikan kanimo. Ingon siya, kung mahimo Ginoong Dios, papasa ang ako ngalan, unya imo ni silang pasayloon. Iyang gisakripisyo ang iyang kaugalingon, alang og tungod sa kaluwasan sa iyang mga katawan. Og kini nga butang nga gihimo ni Moses, nagtudlo ni mahitungod sa sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus. Ang balaang kasulatan, si San Pablo, mga kaigsuunan, si Pedro, rather, nagsulti siya sa 1 Peter 2:24. Who, ingon siya, his own self bear our sins in his own body on the tree. Mauning iyang gipasan ang atong mga sala. Mauning gihangyo ni Moses nga, pasayloa sila, bear with their sin. Unya iyang gipasan didto sa kahoy sa dihang nagdupas siya, that we being dead to sins, patay na ta tungod sa atong mga kasalanan, should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. So tungod ni ini ang balaang kasulatan nagapadayag nga kung unsa kadako ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesus alang sa atong mga kasalanan. Mauna ang nindot nga butang nga gihimo ni Ginoong Hesus alang kanato, ug maunay gihimo ni Moses. Gani si Ellen White nag-ingon nga sa dihang si Ginoong Hesus nagpasan sa atong mga sala, naghuna-huna si Ginoong Hesus nga mauna toy eternal separation niya gikan sa iyang amahan. Tungod sa kabugat sa sala nga iyang gipasan, tungod sa kadaghan sa sala sa kalibutan, apan taliwala nining tanan, gipadayo ni Ginoong Hesus tungod sa iyang gugma o grasya kay gusto niya nga kita makaangkon sa kaluoy. So kining intercession nga gihimo ni Moses nagrepresent kini sa intercession nga gihimo ni Ginoong Hesus, sa intercession nga pagahimoon ni Ginoong Hesus alang kanimo og alang kanako. Ikaduha nga punto nga gusto nako hisgutan ni ining atong pagtuon mao nga
ang Israel gitawag sa Dios ingon nga katumanan sa propesiya nga iyang gisulti sa nangaging mga panahon. So kung maghisgot ang propesiya, gisulti sa nangaging panahon, mahitabo sa umalabot na panahon. O kining pagtawag sa Ginoo sa Israel is a fulfillment. Fulfillment ni alang sa gisulti niya gikan sa sinugdanan hangtod sa panahon ni Abraham, hangtod sa atong kapanahonan. Nga naman, tungod kay naghisgot kini mahitungod sa katumanan sa gisaad niya una didto kang Abraham. Ano, didto kang Adan o kang iba. Sa dihang nahulog sila sa pagpakasala. Nag-ingon ang Ginoo nga dunay usa ka manluwas nga moabot. Meaning, ang pagtawag sa Ginoo sa Israel nga katumanan sa tagna, sama ni siya sa pagtawag usab niya kang Ginoong Hesus nga maoy katumanan sa tanan. Fulfillment, the ultimate and the absolute fulfillment sa propesiya nga gisulat diha sa Balaang Kasulatan gikan sa Hineses, sa sinugdanan sa Biblia. Tungod kay maoning giingon og si Dr. Elizabeth Talbot, ingon siya, ang Bible, the Bible is the DNA of Jesus Christ. Maoning DNA ni Ginoong Hesus. So the whole Bible talks about Christ. So, sa dihang gitawag niya ang Israel nga mahimong katumanan sa propesiya, sama ni siya sa katumanan sa propesiya diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Unsay mga butang nga gisaad ni Ginoong Hesus ni ining mga Israelhanon. Iyang una iyang gikuha kining mga Israelhanon, katumanan sa tagna sa iyang gisaad, nga human didto sa Ehipto, sulod sa 400 kapin ka mga tuig, ilang mapanunod ang yuta nga gisaad sa Ginoo. Og ang Biblia, nagsulti usab sa ilang panaw, nga kinahanglan mo abot sila og 40 ka tuig, isa sila makaabot dito sa yuta nga gisaad sa Dios. Og sa katapusan sa pagpakigpulong ni Moses sa Deuteronomy, diha ang katumanan ni ini nga saad. Kay ang Biblia nagsulti, sumala sa gisulti dito sa Numbers 14:33, natuman kini diha sa Numbers, sa Deuteronomy 1, dinhi sa chapter 1, verse 1 to 6. Tungod kay ang Balaang Kasulatan nag-ingon nga, after, nag-ingon din nga, there are 11 days, sa verse 2, journey from Horeb to the way of Mount Seir unto Kadesh Barnea. And it came to pass, in the 48th year, in the 11th month of the first day of the month, 48th year, mauni ang fulfillment nga ang mga Israelhanon misulod dito sa yuta sa Kanaan. So nakita ninyo ang katumanan sa tagna. Ang Israelhanon, ang pagtawag sa mga Israelhanon, gitawag sila, gipagawas sila dito sa Ehipto, katumanan kini sa tagna nga gisulti sa Biblia, aron kita makabaton og mas lalum-lalum nga pagsalig diha sa Ginoo, nga ang Ginoo nagkontrol ni ining tanan, nga dili kita mabalaka kung unsa ang ugma tungod kay gipadayag dinhi sa Balaang Kasulatan kung unsa ang mahitabo sa umalabot. Og sumala sa iyang gisulti nga 40 katuig ang ilang pagpanaw dito sa Kamingawan, paglaroy-laroy sa Kamingawan, hangtod maabot sila sa Kanaan, natuman kini dinhi sa Deuteronomy chapter 1 verse 2. Og duna pay lain nga mga katumanan. Tungod kay ang Biblia kun atong tan-awon, naghisgot kini mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas diha muagi sa kaliwat ni Abraham, kaliwat ni Isaac ug kaliwat ni Jacob gikan sa mga Israelhanon, particularly sa mga anak ni Jacob gikan sa banay ni Juda, ang anak, ikaapat nga anak ni Leah og
ni Jacob. So dinhi na tuman tungod kay dinhi niini ni abot ang Mesiyas. Sumala sa gitag na usab diha sa balaang kasulatan sa Daniel 9 nga human niini mo abot ang Mesiyas unya siya mamatay og natuman kini sa insakto nga panahon. So ang Biblia kasaligan nga kung atong tan-awon pag-ayo kini nagsulti sa mga butang o malabot og ang katumanan niini nahitabo na sumala sa gisulti sa balaang kasulatan. Kung ang mga Israelhano natuman ng ilang pagpanaw, miabot sila sa ika-40 katuig. Si Ginoong Hesus usab, miabot din sa kalibutan sumala sa tagna ni Daniel. Tungod kay sa sinugdanan, gitagna na ni didto sa panahon pa ni Adan ug ni Eva, nagikan sa ilang kaliwat, mutungha ang manluluwas sa kalibutan. So, humani ini, ingon ang alang sa mga Israelita noon, sa dihang musulod na sila dito sa Jordan, mutabok na sila sa Jordan, kauban ni Josue, human sa kamatayon ni Moses dito sa pikas nga daplin sa Moab, ingon siya, go and take possession of the land. So niya ang Ginoo nga ilang gialagaran. Ang Ginoo ni Isaac, ang Ginoo ni Abraham, Isaac ug Jacob, nga nag saad kanila nga matuman kini nga inyong iposes kining mao nga dapit og natuman kini sa ilang kapanahonan. Nganuman kay ang pagtawag sa Ginoo sa mga Israelhanon is just a fulfillment of the prophecy foretold in the Holy Scripture. So mauna ang katumanan og dili kaduha-duhaan mga pinalangga kong mga kaigsunan og laing panalangin nga gihatag sa Ginoo alang ni ining mga Israelhanon taliwala sa ilang mga kapakyasan. Kay kun atong tanawon, imagine ang tanan gawas ni Caleb og ni Joshua nga nag-edad og 40 pataas, wala makaabot sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Lakip na si Moses apan taliwala sa ilang mga kasalanan. Makita nimo kung unsa kadako ang grasya o gugma sa Dios alang kanila. Nga naman, tungod kay ingon si Nehemias sa Nehemiah 9:21, yes, 40 years didst thou sustain them in the wilderness. Imo silang gisustinahan didto sa kamingawan o wala sila pagkulangi. Bisan ang ilang mga sapot, wala mga dunot, wala mga daot, og ang ilang mga tiil, wala nang hubag. Sa ilang pagpanaw, niining 40 katuig, mauni kadako ang panalangin sa Ginoo alang niining mga katawhan sa Israel. Gipanalanginan sila pag-ayo sa Dios, og gisaaran pa sila sa Ginoo. Uban nga panalangin, ang 9 hangtod sa 11, naghisgot kini, may tungod sa saad sa Dios. Ang versikologis, nag-ingon din, the Lord your God hath multiplied you, and behold, ye are this day as the stars of heaven for multitude. Hilabihan na ninyo kadaghan taliwala, nga daghan ang nangamatay. Imagine, 40 years above nangamatay. Sulod ni anang 40 sad katuig. Walay nabuhi nila gawas kang Caleb o kang Joshua. Apan ni anang panahon nga silang musulod na sa Kanaan, ingon si Moses, ang ilang gidaghanon sama na sa mga bituon sa kalangitan. Hilabihan na ilang kadaghan. Dili bot pasabot nga, dili na gyud nimo mayhap. Meaning, ang gisulti din is Biblia nga, daghan na kay sila. Kadaghan sila nag-multiply sa didto sila sa kamingawan sulod sa 40 katuig, taliwala sa ilang mga katigulangan nga nangamatay tungod sa ilang pagkasagutsutan. Tungod ka ang Ginoo was so gracious despite sa ilang pagkamakasasala. Mauna ang Ginoo tungod kay kininagpadayag ni may tungod sa grasya ni Ginoong Hesus. Og hinumduman nato nga ang pagtawag sa Israel
aron sa katumanan sa tagna, mauusab kini ang katumanan sa tagna mahitungod sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Tungod kay ang kasaysayan ni Moses, kasaysayan ni Ginoong Hesus. Ikatulo, na gusto nako hisgutan nining atong pagtuon mao nga Israel was called to bring salvation and judgment sama as Jesus. As Jesus. Sa ato pa, ang pagtawag sa mga Israelanon, pagdala una og kaluwasan alang ni anang dapita. Sama nga ang pag-anhi ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, mao ang paghatag og kaluwasan, dili ang paghukom. Now, sa ato pa, ang priority sa Ginoo, kaluwasan. Pero sa dihang siya maghatag og kaluwasan, dunay mahitabo nga paghukom. Now, atong tan-awon ang balaang kasulatan. Tungod kay dinhi sa Numeros 14, ato ning gibasa kaganiha. Naghisgot kini mahitungod sa intercession nga gihimo ni Moses alang sa iyang mga katawan. So mabalik tag intercession, pero ang intercession nga gihimo ni Moses ni ining panahuna dili ni alang sa lang sa iyang mga katawhan, apan alang ni sa paghatag og kaluwasan sa mga tao gawas sa mga Israelhanon. Ngano man sa dihang ang Ginoo nag-decide nga pamatyon niya ang mga Israelhanon, ingon siya dili na mahimo Ginoo, ingon siya sa 14. Ngano man unsay ikasulti ni ining mga tao sa palibot, unsay ikasulti sa mga Ehiptohanon kun imong pamatyon kining mga tawhana dinhi sa kamingawan? Basi mo ingon sila nga tungod ba ang Ginoo kay wala makadala niini mga tawhana ang mao nga gipamatay sila didto sa kamingawan? Ingon dayon siya, Ginoo naghangyo ko nimo. Ingon siya sa 17. Let the power of my Lord be great according as thou hast spoken, saying, the Lord is long suffering. Ginoo mo ni imong ipadayag na ikaw mahigugmaon, mapailubon, puno sa kaluoy, mapanisayloon sa mga kasalanan ug mga kalapasan. Unya, dili ikaw mag-isip sa ilang mga sala ngadto sa upat ka mga kaliwatan, pasayloa sila sa ilang mga sala. Nagingon si Moses, kay dako ang imong kaluoy, and as thou hast forgiven this people from Egypt until now, kun imo silang ipasayloa, pasaylo gikan pa sa Egypto hangtod karon, pasayloa sila. And the Lord said, unsa ang tubag sa Ginoo sa intercession ni Moses? I have pardoned according to thy word. Gipasaylo kining mga tawhana. Now, ngano man nga nag-intercede si Moses? Tungod kay ang ikaduhang nga katarungan, mga kapaglaom, mao nga gipadayag ni Moses ang kamahinungdanon nganong kinahanglan ipreserbar kining mga Israelano. Aron nga kini sila mahimong panalangin sa dapit nga ilang pag-aadtuan. Tungod kay sa dihang ilang i-possess kining mao nga dapit, although dunay paghukom nga mahitabo niadtong ni-reject kang Ginoong Hesus, apan magdala kini panalangin niadtong mga tao nga nagpuyo ni ining dapita. Ngano man ang intercession ni Moses dili lang alang sa mga Israelhanon sa atong gitun-an kaganiya, apan alang sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Mauni ang importante kayo nga nag-ingon ang atong author sa leksyon, ingon siya, this point is important because ultimately everything that God had wanted to do with Israel was not just for the sake of Israel, dili lang alang sa mga Israelanon, apan alang sa unsa man ni, it also was for humanity as a whole, alang ni sa tibuok kalibutan. Mao nga sa dihang nag-intercede si Moses, alang ni sa kaluwasan sa mga katawhan. Unsay nahitabo?
sa dihang nag-intercede si Moses. Hinumdumi nga sa dihang mipusis sila dito sa yuta sa Kanaan. Dili tanang tao gipamatay except for the Amorites and the Canaanites katong naagyo dito sa Kanaan. Pero kadtong layo-layo na, tungod kay duna na may judgment, daan ang Ginoo nga gihimo aning panahuna. So kung atong tanawon, ang Deuteronomy 20:10, nag-ingon ini, when thou comest, tanawa, nganong gingon ako nga, ang intercession nga, mabuhi ni mga tawhana aron nga, magdala og kaluwasan sa mga tao ni ining palibot ng mga nasod, when thou comest, verse 10, sa chapter 20, nigh unto the city to fight against it, kun makigubat na kamo, then proclaim peace unto it. Unsa ilang dadon? Dili gyud una kamatay, dili paghukom. Unsa man? Kalinaw, kaluwasan. Nindot ni nga sitas dinhi sa balaang kasulatan. Unsa pay gisulti mga kapaglawom? And it shall be if it make the answer of peace, makig higala sila and open unto thee, then it shall be that all the people that is found therein shall be tributaries unto thee, and thee shall serve thee. Mo alagad lang sila ninyo. Nga naman, kaysa dihang sila mo alagad, makaalagad sila sa Ginoo nga gialagaran sa mga Israelanon. And if it will make no peace, mauna ni, with thee, but will make war against thee, then thou shalt besiege it. Maunang inyong gubaton. And when the Lord thy God hath delivered it into thine hands, thou shalt smite every male thereof with edge of the sword. So mauning mahitabo, una itong sabton pag-ayaw ang balaang kasulatan, gisugo sila sa Ginoo, nga niining mga syudara, niining mga nasod sa ilang palibot, ang ilang unahon pagdala, mao ang kalinaw. Ang ilang dadon, mao ang kaluwasan. Nakita ninyo mga kapaglaom? So ang purpose sa Ginoo, mao ang pagluwas. Ang gitawag niya mga Israelanon aron sa pagluwas. O maoning katuyuan ni Moses, nga nung nag-intercede siya kay kini mga tawhan na gamiton sa Ginoo ng instrumento sa kaluwasan, kay magdala ni sila og kalinaw ni anang mao nga dapit. Gawas ni adtong dili kay ilang gubaton og hukman. Og ang exception niya na katong kung imong tanaw ng Kapitulo 20, naghisgot na ni adtong mga tao diha duol sa syudad. Kinsa man ni mga tawhan nga duol sa syudad, mauni ang mga Amorihanon o mga Canaanites nga niya within the vicinity nga ilang giposes nga yuta sa Kanaan. So kini sila, dunay order ang Ginoo tungod kay kining mga tawhana, ingon ang Ginoo, ayaw sa mugbalik dito hangtod nga dili mahinog ang ilang pagkadautan. Humani ana, muanha ang Israel, mauna na'y paghukom sa Ginoo alang ni ining mga tao nga nagdumili sa pagpangalagad kanila. Imagine, pila katuig ang gihatag sa Ginoo? 400 katuig gikan sa paghawa sa mga Israelhanon, sa pamilya ni Jacob. Humani ana, ni panaw sila og 40 og nahibaw-an ni sa mga katawhan sa mga syudad dito sa Kanaan, sa mga hari, nga ang Israelhanon giun sa pagluwas sa Ginoo, o nga niadtong mga tao nga gusto mo alagad sa Ginoo, pwede silang muapil sa pag-alagad diha sa mga Israelhanon. Example, si Rahab. Unsay gisulti dinhi sa Joshua 2:8-11. Kung ato ning basahon, nagsulti nga, and before they were laid down, nag-ingon ang balaang kasulatan, she came up unto them upon the roof, and she said unto them, I know that the Lord hath given you the land, that your terror is fallen upon us, and that all the inhabitants of the land faint because of you, for we have heard, ilang nadungog, ang Ginoo nga nagpauga sa mapula nga dagat. O giunsa ninyo pagdaog ang mga hari sa mga Amorihanon? Giunsa ninyo pagpatay si Sihon og si Og dito sa Pikas Jordan? So niining panahona, kini nagpadayag mahitungod sa judgment na sa Ginoo alang sa mga katawhan sa Israel.
o kini nga judgment, mga kaigsuonan. Kini nga kaluwasan, mauning gidala ni Ginoong Hesus dinhi, o ang laing bahin, laing side ni ining kaluwasan, mao kanang paghukom. So katong paghukom, alang sa mga kanaanhon nga syudad, alang sa mga amurihanon, nagrepresent ka to sa final judgment alang sa mga katawhan nga dili mudawat o mga lagad sa Dios. Dili mutuo nga si Ginoong Hesus ang ilang kaluwasan. Karon ako nagahangyo sa matag usa kanato. Atong tuhoan ang kasaysayan tungod kay dunay daghang mga tawo nga dili mutuo nga tinuod kining kasaysayan. Tinuod kini ingon nga mga Adventista, nagatuo kita na ang Biblia inspired sa balaan nga espiritu nga nagasulat ang mga balaang tawo sa Dios. Og tungod ni ini, hinumdoma nato nga ang kasaysayan ni Moses, kasaysayan ni Ginoong Hesus. Og ang mga leksyon gikan ni ini mao nga sa dihang ang Dios nagtawag kang Moses nga mo intercede alang sa mga katawhan sa Israel og sa kalibutan, mao ni ang gihimo ni Ginoong Hesus. Siya mao ang atong ultimate nga intercessor alang sa atong kaluwasan. Ikaduha, ang Israel gitawag sa Ginoo ingon nga katumanan sa tagna diha sa balang kasulatan, sama kang Ginoong Hesus nga siya maoy katumanan sa tanang tagna diha sa Biblia tungod kay siya man ang gihisgutan diha sa balaang kasulatan. Og ang pagtawag sa Israel alang sa paghatag o kaluwasan sa palibot ng mga nasod o sa tibuok kalibutan. Ang pagtawag kang Ginoong Hesus, ang pag-anhi ni Ginoong Hesus, kini nagdalag kaluwasan sa tibuok kalibutan. Mao nang gisulti din ha kang Abraham nga pinaagi sa imong kaliwat ang tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan mapanalanginan. So niining atong pagtuon, ako nagapanghinaot og nagaampo nga nakaplag kita na usab og mga ma-import ang mga mahinungdanon nga mga butang mahitungod sa dagko nga mga leksyon nga kining tanan nagasaysay mahitungod sa kinabuhi sa atong manluwas nga si Ginoong Hesus nga naghalad sa tanan, naghimo sa tanan nga mahimong posible ang imo og akong kaluwasan. Daghang salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw, mga kapaglaom. Ang Dios magapanalangin kanato niining atong pagtuon. Sa dili pa kita mutapos, akong hangyoon ang tanan na atong idoko ang atong mga ulo alang sa atong pagampo. Amahan nga balaan, salamat kaayo sa higayon nga imong gihatag kanamo. Salamat sa mga leksyon gikan sa kasaysayan ni Moses nga kini nagapahinumdom mahitungod usab sa sugilanon ni Ginoong Hesus nga siya mo ay gitudlo ni ining tanan kay siya ang among intercessor, siya ang among manluwas, at the same time siya usab ang maghukom nga among gipaabot ni ining nakalibutan. Siya ang katumanan sa tagna diha sa balaang kasulatan. Salamat nga kami makakat-on og pagsalig diha kaniya ingon nga among umalabot nga Mesiyas na nagsaad na mabalik alang sa iyang mga katawan. Salamat sa imong pagdungog sa pag-ampo. Salamat sa imong pagpanalangin sa tanan namong listeners, mga Facebook o FB viewers, o sa tanan mga kaigsuonan na nagasunod ining among pagtuon kay kini among gihangyo sa ngalan ni Jesus na among manluwas. Amen.
Amahan nga balaan, Ginoo, nag-aampo kami karon, nagapasalamat sa imuang grasya o sa imuang mga mensahe nga imong ipanghatag sa amo. O kami magapadayon sa amo ang divine service. Naot nga ubanan yapon minimo aron makasabot mi sa mga mensahe nga imong ipanghatag sa amo. Salamat sa tanan. In Jesus' name we pray. Amen. Our Sabbath School program, and salamat kayo sa tanan mga kapaglaom sa paglantaw o sa pag-witness sa atong Sabbath School program diri sa Hope Channel Western Mindanao. And of course, thank you kayo sa atong Facebook and YouTube viewers sa pag-uban sa ato hangtod na human ang atong Sabbath School program. And of course, dili na to kalimtan og I will announce nga after this magsunod ang atong Hour of Worship. So allow me to read some Facebook no comments from our brethren. Ingon diri si Kapaglaom Trina Merano. Salamat po Pastor Arnel sa napakagandang lessons na inyong diniscuss. So thank you so much Pastor Arnel. And of course, we are very blessed by the words that we've heard this morning, and of course sa mga songs nga atong napaminawan, and sa mga testimonies no nga atuadyong napaminawan ganina, ang power sa prayer. And we also have here from Kapaglaom Nelsa Sitoy. Ingon siya diri, I'm so blessed sa
pagpaminaw, malino ang pagpasabot. Thank you, Pastor Binasan. Indeed, a very wonderful discussion nga itong nabatnan ganina. And let's not forget everyone to stay tuned for our hour of worship that will follow. Sabalay sa akong aman, giandam sa akong Ginoo, mga puloy anang balaan sa tanang mga managtuo.
safely through another week. God has brought us on our way. Let us now a blessed seek on this approaching Sabbath day. With a grateful heart, I want to greet all our viewers, whoever you are and wherever you may be right now. Happy Sabbath and good morning sa inyong tanan. And today, I will be reading to you the parts and the participants of our hour of worship this morning. We love the Sabbath, Lord, was leaded by our song leader. Then after that was the intro, oh, the glory of your presence. Subsequent to my part will be the hymn of adoration by our song leader again. Invocation by our speaker. Tithes and offering will be rendered by Elder Jerison Makaloloy. Then the doxology, bless thou this gifts. Offertory prayer by Elder Jerison Makaloloy. Our scripture reading will be given to us by Elder Richen Pargan. After his part will be the pastoral prayer by him again. Our response in song will be Prepare Our Hearts. And this morning, mga kapaglaom, I am very happy to tell you all that we will be having three messages. And sa mga kabataan karon, let's be excited because Ate Shandy Pamunag will give to us our children's sermon. After her part will be the message in song. Then we will be hearing a message by the servant of God that was born on September 1, 1973 and was given with five adorable children. First, Carlo Bessin and Charlene Bessin. Then Charisse, Glenn Bessin and Charlotte Bessin. Then lastly, Yvette Bessin. And she was blessed with a handsome husband, Pastor Eduardo Bessin. She is the Family Life and Children's Ministry Director of Western Mindanao Conference. Let me introduce to you, Ma'am Victoria Bessin. After her part will be the hymn of consecration by our congregation to be leaded by our song leader. Then the benediction by our speaker. We have this hope as our choral anthem. And this is your presider, Avril Rodrigo. And I want to tell you all, nga atong song leader pod karong buntaga is the Bessin sisters, specifically Charlotte Leah Bessin and Charisse Glenn Bessin. And mga kapaglaom, I am happy to welcome you all. And I am happy to read these comments who were Lorna Sepe Fabriga, Janet Corpus, Lester Colliedo, Joan Otero, ug sa tanan mga naglantaw live nato karon, happy Sabbath sa inyong tanan. And also, I want to thank our administrator headed by Pastor Carlito Kidet Jr. and our Executive Secretary, Pastor Jeremy Pamunag and Sir Wilson Bargamento, and our Communications Director, Pastor Tennyson Doble. This is your presider saying, may we feel the presence of the Lord as we worship Him this morning. And to all our star senders, thank you so much for supporting us through financial matters. Let us feel the presence of the Lord. Good morning and happy Sabbath. Peace to their
did. I have called on God in prayer when it seemed to me all hope was gone, and in my deep despair. Sa pagduko sa atong mga ulo o kamo kung anunay adu naman kaninyo naglingkod karon, ako usab kamong gi-invite sa pagtindog alang sa sagrado nato nga pagpakigsulti sa atong langitnong amahan. Mag-ampo ta. Amahan nga balaan, ikaw ang among magbubuhat, ikaw ang maglalalang sa tibuok kalibutan, lakip ang among kinabuhi. Dining higayon na amo ikaw ang gipasalamatan sa gasa sa adlaw nga igpapahulay nga imong gihatag sa matag usa. Himoa amahan nga kini niining adlawa mahimaya namo ang imong ngalan. Salamat sa kagawasan nga hangtod karon among naeksperyensyahan, kagawasan sa pagsabwag sa maayong balita. Nasayod kami amahan nga ang tanan sa kalibutan adunay kinituban. Busa himuang ang matag-usa kanamo dili mo undang sa pagsabwag sa imong gugma sa tibuok katawhan unya ikaw mobalik na. Panalangin ni ang programa niini nga adlaw ug himuang nga kaming tanan makasabot sa imong pagkamaayo. Kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Karon mo ng panahon, alang sa pagdawat sa atong mga halad ug ikapulo, apan sa dili pa pagadawaton sa atong mga diakono, ang mga halad ug ikapulo, atong paminawan ng atong stewardship reflection, nga nagaulohan, giuna ni Pavel ug Valentina Dimitrenko ang Diyos. Si Pastor Pavel ug Valentina midesider sa pag-una sa Diyos bisan luyo sa ilang mga pakigbisog unsa may makatunan tagikan sa ilang kaagi nga makatabang kanato sa pag-una sa Diyos sa atong kinabuhi. Si Pastor Pavel o si Valentina mulakaw og siyam kamilyas ngadto sa simbahan diha sa balay
kansang katawhan ilang gialagaran. Kanang maong kahasol kaayo nga biyahe, makakapoy ug makagutom kaayo alang kanila. Tuig kato nga 1993 ug ang usa na kabulan nga gubat taliwala sa mga Georgian ug puwersa sa ABSCA miresulta sa kakulang sa pagkaon ug kagutom. Usa ka adlaw human gayod sa serbisyo sa pagsimba, si Maya usa ka miyembro sa iglesia mihatag og tinapay kang Valentina apan gibalibaran kini niya ug mihilak ug namugos man si Maya, gidawat kini ni Valentina ug iyang gibahin sa duha katunga alang kaniya ug katunga alang kang Maya. Si Valentina ug ang iyang bana nalipay kay mga unom na kabulan nga wala sila makakaon og tinapay. Yunahuna niya nga kanon kini uban sa sabaw sa barley. Samtang naglakaw sila pauli sa ilang balay, nakatagbo sila og tigulang babae nga niwang og lago nga nagpakilimos og pagkaon nga nagingon, himatyo na siya tungod sa kagutom. Nahinumdom si Valentina sa nakita niya nga kalipay ni Maya sa dihang nakigpahat siya sa iyang tinapay kaniya. Ipahat ba usab nila ang ilang tinapay ni ining kahimtang nga malisod? Gipikas ni Valentina ang katunga sa tinapay diha sa iyang sudlanan ug gidawat kini sa tigulang babae uban sa dakong kahinangop ug mga luha sa kalipay diha sa iyang mga mata. Mipadayon si Valentina ug si Pavel sa iyang lakaw pauli sa mga malipayong pahiyom diha sa ilang mga panagway. Nalipay kaayo sila nga nakapahat sa ilang bililhon kaayo nga tinapay ngadto sa tigulang babae. Adunay panahon nga ang mga ang pag-una sa Dios nagpasabot imong ipahat sa uban ang dutay nga anaa kanimo bisan pag nihit kaayo ang kakuhaan niini. Ang atong mga diakono o mga kaigsuonan, mga wala makahimo sa pagsimba, naaras ilahang mga puloy-anan, ipusa lang ang inyohang mga halad o gikapulo o sa panahon nga makahimo na kamo sa pagsimba sa balay alampuanan sa Dios, dadaang inyong mga ikapulog halad aron mauli ka na sa balay tipiganan sa atong Dios. Ang atong mga diakono andam na sa pagdawat sa atong mga halad o gikapulo. Thank you.
po ta. Mahigugmaon og langit nun namo nga Diyos. Gisimba kao namo nining takna sa kabuntagon. Uban sa kalipay, ikaw nagahatag ka namo. Kahigayunan diin makahimo kami sa pagsimba kanimo taliwala nining malisud nga panahon sa pandemya. Salamat ginoon Diyos nga nakabaton kami sa kaisog, sa pag-una kanimo, bisan pa sa mga kalisdanan nga maabot sa mong kinabuhi. Amo kaning ipangayo ang tanan, uban sa kapasayloan sa masala, pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang dugukan sa atong nga pagtuon nini nga kabuntagon makita sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 8 nga nagaingon. Og labaw sa tanan, batuni nga mainiton sa kanunay ang inyong gugma sa usa ug usa. Sanglit ang gugma magatabon man sa kapid-an ka mga sala. Akong gihangyo ang tanan nga makahimo sa pag luhod nga kita mang luhod og ang dili makahimo sa pagluhod pabilin lang kamo diha sa inyong mga dapit. Dear Lord, as we pray, kamhanan, balaan ug dalaygon namo nga Dios. Ginoo, amo ikaw ang ipasalamatan ning adlaw nga ipapahulay. Diin ikaw Dios nagahatag kanamo og kahigayunan nga kami makahimo sa pagsimba kanimo karon pinaagi sa espiritu sa kamatuoran. Daghang kayong salamat Ginoo sa paghatag lugway sa mong kinabuhi og sa paghiusa kanamo karon sa pagsimba kanimo. Aniya o Diyos, among gipiko ang among mga tuhod. Timaan nga kami masalaypon og dili takos diha sa imong atubangan. Apan Ginoo, ako nagahangyo nga imong pasayloon ang among mga sala. Og imo kaming hinluan gikan sa dagta sa mong pagkadautan. Aron ang amo nga pag-ampo, mudangat diha sa trono sa grasya. Og ikaw andam nga mutubag sa amo nga mga paghangyo. Ginoong Diyos, nining taknaa, akong gidala sa pag-ampo ang amo nga pinangga nga magsusulti nini nga kabuntagon. Ginoo, palihog ihatag kaniya ang langit nun nga kaalam nga samtang siya o Diyos magatipik-tipik sa tinapay sa kinabuhi. Ikaw o Diyos magahatag kalipay kadasig sa matagusa ka mga kaigsuunan o kapaglaom nga magapatalinghog sa mensahe. Ingon manusab ka namo Ginoo. Puna kami sa balaan ng Espiritu, aron kami magmalipayon nga mag-aalaga diha kanimo, samtang kami magapaabot sa mikaduha nga pagbalik. Ginoong Dios, ako usab gidala sa pag-ampo ang mga kaigsuunan nga adunay hangyo diha alang kanimo. Ang among nga igsuon nga si Andre Talayaan, nagapasalamat siya o Dios, ug ang among nga mga igsuon nagahangyo sa complete healing, past recovery and medical test, ang anak ni Lorna Ricarte, Bidong and Lilibit Ocampo, Shine Sithar, Dudong D, Gisa Montesilo, Pili Irois Family, Christy May Gonzaga, Mercy Patayon, og nag-ampo usab sa good health and safety nest, si Mitos Lipanya, Grandis Sian J, Almer J.
Murray para siyang lit exam. Si George Aisiba nga makakita og trabaho. Dundun Balasico and family. Sabina Romano. Og ako usab gidala sa pag-ampo Dios ang amo nga programa nga mao ang 40 days My Journey with God. Ikaw Dios mao ang naghimo nining tanan nga plano. Aron ang mensahe sa kaluwasan moabot sa mga katawhan nga wala pa makadungog sa maayong balita. Tuguti o Dios nga kini mahimong malampuson ug ikaw magagamit sa imong mga katawhan aron sa pagtapok sa mga katawhan nga wala pa sa kamatuoran nga sila makadungog sa mensahe ug sila makaila diha kanimo pinaagi sa imong gugma ug pagkamaayo sa matag usa kanamo. Ginoong Dios, among itugyan ang tanan diha kanimo tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Good morning, everyone, and ania na pod kita karon sa ato ang children's sermonet. Of course, I would like to greet no among akong gi-invite rather ang mga bata nga naglanta karon live to please watch or sit down in front of your TV so that we can all listen to the story well. And of course, I would like to greet good morning to the children here inside our studio. So before ta mag-start sa atong story, let us pray first. So fold your hands and let's pray. Our most gracious and kind loving Heavenly Father, as we listen to your story this morning, may you be with us and be in the midst of us. Help us to understand and apply the lessons that we can get. Thank you for everything. In Christ's name we pray. Amen. So we have a memory text this morning. It is found in Isaiah 9:6. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will rest on his shoulders. And he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. Wow, nice kay ato ang memory text. No? So, do we have any idea kung unsa atong story karong morning? So, ang atong story is, okay, unsa atong story, JM? Jesus.
Okay, about Jesus. So, to be specific, it is about the story of the birth of Jesus Christ. Wow, so let's go back many, many years ago. 2,000 years ago, there was a young woman named Mary. What's the name of Jesus' mother? Mary. Mary, okay. So, Mary, one day, giadto si Mary sa isa ka angel from God. His name was Gabriel. So ang name sa angel was Gabriel. So one day ning ana si Gabriel ni Mary nga, Mary, you will be pregnant with the son of God. So si Mary nagdugay kaayo nagloading ihang uto kung wala siya kasabot nga unsa man tinuod ba ni or dili. So muto nga gipasabot si Mary ni Gabriel sa part nga mapregnant siya sa anak sa Ginoo. Now kay si Mary engaged na siya sa iyahang soon to be husband nga si Joseph. Okay, so ang name sa bana ni Mary is si Joseph. So pagkabal ning ingon si Mary ni Joseph nga, Joseph, I will be pregnant according to the angel. I will be pregnant with the son of God. Unya kay hala na confused si Joseph kay of course soon to be husband good siya unya ma pregnant ra siya galit. So ning duol si Gabriel ang angel didto kay Joseph. Iyang gi-explain nga, Joseph, kaning dalun nga baby sa imong asawa, muni siya ang anak sa Ginoo, and he will save all the people from sin. So Joseph was able to understand and nadawat niya. So muto nga nagpregnant na si Mary, and they travel going to Bethlehem. So nagtravel sila, nagsakay sila og donkey, no, nalira ang donkey. So pregnant na si Mary and naadira si Joseph. So after many days, several days, so ilang travel, wala lang nagtok og one day but several days. So nagabot pa gyud sila pila ka days ayha sila naabot sa Bethlehem. So there nagtravel sila nga nagsakay si Mary sa donkey og si Joseph naguyod siya sa monkey. Sa donkey, I mean. And then, naabot na sila sa Bethlehem. Pag-abot nila sa Bethlehem, nangita na sila og in nga ilang pwede mapuy-an. Kay, sa dili madugay, manganak na si Mary. So, pag-adto ni Joseph sa mga innkeepers, no space na kay puno. So, naay isa ka innkeeper nga nakahunaw na siya og part sa iyahang inn kung asa sila pwede makastay. So, dito, giingon ang innkeeper nga, I have a manger. You can stay there. And of course, we will make you comfortable. So, unsa man ang gibuhat? Naa sila, gipasulod sila sa inn, and pagsulod nila sa inn, nag-sleep si Mary og si Joseph, nga pregnant si Mary, together with the animals. So, kita ka, no, makomfortable ka mag-sleep beside the animal, but let us remember that they were still blessed and still happy sa ilahang place because they know nga ang Ginoo nag-uban sa ilaha. And there we have Jesus Christ. Wow! Muna na si Jesus Christ na born na siya sa kalibutan. And after that, giadto sa angel ang mga shepherds, three wise men, nga na sila sa ilang fields. So without further ado, niadto sila, nag-travel sila in a very distant way para adtuon jud nila si Jesus Christ because gusto sila mo kneel down og mo worship sa Ginoo. And makita nato dira nga naa silay gifts nga gihatag, gold, frankincense, and myrrh. So there we have it. So if you would realize, no nga, a son is born to us and he will save all humankind. So he will be our wonderful counselor kung natay mga problems, kung naatay mga gusto pa ngayon sa Ginoo, advices that can help us in our lives. Jesus is our wonderful counselor nga pwede natong adtuon. We can read the Bible and we can also pray to him. Our mighty God. So when we say mighty, our strong and powerful God. So next is
everlasting Father. He loves us, we are His children, and let us not remember nga there us. Let us remember, rather, that there is a Father above who loves us and will take good care of us. And last, sa atong world karon grabe na kaayo ang chaos. Di na takasabot, gubot na kay diri and gubot na kay dira. Jesus will be the Prince of Peace. So again, our memory text is found in Isaiah 9:6. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace. That's all, and good morning. Live on my own, I can go on with life and just believe things will turn out the way it should be. As I wake up each day, I can't seem to deny the emptiness. There's none in this world that satisfies me. And then you say that there's one who can feel the loneliness I feel in my heart. As we struggle with life, all I can do is pray that you will see that God has His plan for you and for me. As I wake up each day, I will constantly send a fervent prayer that one day you'll see who God really is. And then you'll say that there's one who can feel the longingness you feel in your heart. He's willing to hear whatever you pray. I'm too ashamed to pray. Sin merely breeds of guilt, but God can wash them clean. Give your heart. I'm giving my heart to Him. I say give Him my heart, I know I can depend and trust His word. The things will turn out the way it should be. As I pray every day, all I'm hoping to see is that you'll grow, and one day you'll see who God really is. And then we'll say, I'll say, He's the one who can bring the happiness and joy that never ends. What will I do? God knows what to do. Just open your heart to what He says. He's willing to hear whatever you pray. I'm too ashamed to pray. Sin merely breeds of guilt, but God can wash them clean.
washed and clean. Just give your I'm giving my heart. Just give your I'm giving my heart. I'm giving my heart. Just give your I'm giving my heart to and happy Sabbath. Og akong gipasalamatan ang atong mga kadasig nga hangtod karon mga kapaglaom kanunay gihapon tang connected diha sa atong Ginoo. Una sa tanan niining adlaw nga ipapahulay, atong gipasalamatan ang atong langitong Amahan nga kanunay naghatag kanatong kadaugan sa matag semana sa atong kinabuhi. Dili dai ko malimot sa pagpasalamat usab sa atong pinalangga nga mga administrators sa makanunayon nga pag-atiman sa atong mga katauhan sa Ginoo libot sa Western Mindanao Conference. Og usab akong gipasalamatan ang atong mga Hope Channel crew sa pagpangulo ni Pastor Tennyson Doble o sa pagpaningkamot usab ni Pastor Joy Coligado, kauban ni Sir B-Boy, ni Ma'am Shihani o sa tanan nga ani Adinhi. Gani, kauban po gihapon nato karon mga kapaglaom, ang pinalanggang anak ni Sir Romy Lamputi, nga usa sa atong mga director sa SPUC. Ania siya ka nato, nag-support usab. Og ang tanan ng mga anak sa atong mga directors. Og usab, akong ipasalamatan ang kanindot sa mensahe alang sa mga bata nga gihatag sa ato ang pinalanggang anak ni Pastor Jeremel Pamunag, si Kapaglaom Shandy Pamunag. Kani sila mga kapaglaom, si Sister Avril, silang kapaglaom Joshua, tanan mga kapaglaom dili na nako mahinganlan og ang tanan nga mga anak ni Pastor Arnel Binasahan, nag-support ka nato ni ining higayuna sa atong programa og nakigkauban alang ka natong tanan sa pagdaig, pagpasalamat og pagbuhat sa mga butang nga makadasig sa usag-usa alang sa paghimaya sa atong Ginoo. Busa ni ining adlaw nga ipapahulay, makig-uban na usab kami kaninyo mga kapaglaom alang ni ining pagpadasig nato bahin sa kaanindot sa kaminyoon ug unsa ang programa sa atong Ginoo bahin ni ini. Og sa dili pa kita magsugod, ako usab di ay nga gitimbaya ang tanan natong mga kaigsuunan, mga kapaglaom nga nakigkauban ka nato ni ining adlaw nga igpapahulay. Atong hinumduman nga diha sa atong kinabuhi, ang tanan adunay utlanan. Kay ang tanan sa kalibutan mga kapaglaom adunay utlanan. Apan ni ining higayuna nga wala pagitugot sa Ginoo nga masira ang kaluwasan, dili unta kita makulang sa pagsabwag sa maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Karon daghan na kaayog paagi, magamit na nato ang atong mga Facebook, ang atong mga YouTube, mga gadgets din ha sa atong mga kamot, atong kanunang hinumduman, ato kining gamiton mga kapaglaob sa pagsabwag sa kamaayo sa atong Ginoo pinaagi sa iyang gugma, sa iyang katawhan. Og karon ining higayuna atong tun-an kining naguluhan, thriving marriage under God's grace. Unsa ang sikreto sa usa ka mauswagon nga kinabuhi? Ato ka ng tukion mga kapaglaom. Apan sa dili pati ay akong basahon ang 1 Peter 4:8 nga gibasa sa atong pinalangga nga elder kaganina, nag-ingon diri, above everything, love one another earnestly because love covers over many sins. Mga kapaglaom, mag-ampo kita. Among langit nun, balaan, silimbahon, kasaligan, maluloyon nga Amahan, nailhan ka namo nga kanunay nagatiman sa among mga kinabuhi. Niining higayuna, among ibalik kanimo ang dungog og himaya og pagpasalamat sa imong pagkamaayo tungod sa gasa sa adlaw nga igpapahulay,
ug sa kadaugan sa matag semana nga imong gihatag sa imong mga anak. O bani kami karon, himuang nga malampuson kining among pagsimba sa imong ngalan Amahan. Panalangini ang tanan nga mga elders paingon sa mga kabataan nga naminaw ug nagsimba sa imong ngalan sa tibuok naong sayuta ug himuang Ginoo nga tungod sa imong gahom kanunay namo nga mapamatud-an ang imong kaayo bisan sa pinakagamayng bata sa among palibot. Kini Amahan, among isalig kanimo ug pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Karon mga kapaglaom, akong nahinumduman ang usa sa atong mga leaders sa dihang mitambong siya og usa ka reunion. After sa ilang klase sa high school, 25 years ang ninglabay, naghimo sila og usa ka reunion. Pipila ang nanambong mga kapaglaom. Unya sa dihang ang atong usa sa mga leaders sa SSD nakig-istorya sa iyang mga amiga, mga kauban diha sa eskwelahan kaniadto iyang nakaplagan nga samtang kanunay siyang nag-explain, nag-share bahin sa kamalampuson sa iyang pamilya, adunay pipila nga dili mo apil sa panagsulti sa grupo kay dili gustong hisgutan ang ilang pamilya. Human sa mainiton nga pag-abi-abi o pagsultianay mga kapaglaom bahin sa ilang mga eksperyensya, giduol sa atong usa ka igsuon ang mga pamilya nga tuwalang sa luyo, dili gustong mo share sa ilang kasinatian o iyang nahibaw-an. Nga duha ni adtong maong grupo sa ilang klase kani adtong mga kapaglaom nakakita or nakaangkon o usa ka kaminyoon nga anaay panagbulag. Mauto nga dili sila gusto nga mo share sa ilang eksperyensya kay ang ilang pamilya wala nagmalampuson. O nagpadayon din hinag-ingon usa ni adto sa ilahang grupo, nagpabilin nga dalaga o wala nagminyo mga kapaglaom tungod kay nakasulay siya nga ningsalig siya sa usa ka tawo unya wala siya gitinuod. Kanang mga hunahuna nato nga kapakyasan nga sama ni ana, mauna ang gamiton sa kaaway aron maulaw ta musulti kung unsa ang makaayo ngadto sa uban. Mupili ta mga kapaglaom nga mutago na lang. Unya naapoy duhad ni adtong maong pamilya nga nag-share nga dili sila malipayon sa ilang kaminyoon kauban iyang bana. Ang ila na lang gihimo, nakikuyog na lang sa iyang bana sa usa ka balay, pero lahi-lahi na sila kwarto tungod og alang na lang sa mga kabataan. Unya usa sab ni adto ang misumbong sa iyaha nga wala nilampos ang ilang kaminyoon og naminyo siya sa lain na usab nga binuhat. Mga kapaglaom, ang mga kapakyasan sa kaminyoon og pamilya mao kanay unang tumong sa kaaway. Gusto sa kaaway nga ang atong mga panimalay mabungkag. Gusto sa kaaway nga ang atong mga panimalay dili makaabot ni anang langit nung puloy-anan nga dili gyud maoy plano sa atong Ginoo. Failed and idle marriage is the devil's agenda, mga kapaglaom. Mauna, na kung pangutan-on ta mo karon, moingon matingali mo nga kung mangutan ako nga, kumusta man ang atong simana, ni ining simana ha, nagmadaugon ba ta? Tingali daghan ang moingon nga nagmadaugon, pero naapoy pipila nga moingon nga walay lami ang akong kinabuhi. Pero the fact nga kita buhi pa mga kapaglaom, og ni ining Sabado ha, nakahimo gihapon kita sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo, kadaugan gihapon ka na sa atong kinabuhi. Naalang tay mga pipila ka mga punto nga atong hinumduman alang sa usa kamalipayon nga pamilya. Dili ikalimod nga ni ining panahon na karon, nasayod kita nga ang mga kaminyoon maoy sentro sa kaaway. Nga gubon ang panagkasuod ni ini. Under attack in every corner of the world ang kaminyoon mga kapaglaom.
Kumusta ikaw nga naminaw karon? Kumusta kapag laom? Maayo ba ang imong relasyon sa imong bana? Maayo ba ang imong relasyon sa imong asawa? Kaysa dihang maayo ang atong relasyon sa usag-usa, nakasiguro ko nga ang atong mga anak maayo ang ilang kaugmaon. Christian marriages are not immune to relationship problems and conflicts that lead to marital crisis. Diba? Sa dihang magminyo ta, wala gyoy naghuna-huna na after sa kaminyoon, bungkagon ra ni nato. Pila ka mga bulan, magbulag rata. Wala gyoy ingunana mga kapaglaom. Hinungdan nga ang uban gani sa dihang magminyo na, bisan pag mangutang, magloan o bayaran o polo katuig, 15 katuig, basta kay ang kasal mahimong ingrande. Tungod kay galantaw ta, nga kining maong kaminyoon na to, musangko nga to sa kalampusan. Pero mga kapaglaom, subo kaayo, kay mas daghan pod ang nasangko nga to sa kapakyasan. Satan tries hard to attack the utmost blessings that can fulfill our needs through marriage life. Ang atong langit ng amahan, kanunay siya nagpadasig na to. Salig kamo kanako. Ang panalangin akong iandam sa unahan, pero usahay dili ta makaabot ni anang panalangin nga giandam sa Ginoo kay dire padaan nag-atras na ta. Ato nang gitugutan ang pagkabungkag sa atong pamilya. Hinungdan nga si Apostle Paul mga kapaglaom sa iyang sinulat sa 2 Corinthians 11:3, nagpakita siya or iyang gisulti yun ang iyang kahadlok. Ingon siya, I am afraid that your minds will be corrupted and that you will abandon your full and pure devotion to Christ. Unsa ang ikahadlukan ni Apostle Paul? Nga basin mailad ta, madaot ang atong mga huna-huna. Munang ingon siya, in the same way that Eve was deceived by the snake, clever lies. Kay ang yawa mga kapaglaom, grabe gyud kaayo mangitag paagi nga mabungkag ang panimalay. Munang moingon ta nga unsa man jud ang sikreto para magmalampuson ang atong pamilya. Unya, kung naay mga pagpanudlo, muadto ta. Then naadayo mo ingon nga magpagwapa ang asawa. Aron ang asawa, mahimong kalipay sa bana. Pero makita man pud nato nga naay daghang gwapa ang asawa, binuangan man gihapon sa bana. Gilinla gihapon. Unya, naapoy uban nga atong ingnon nga ati manag maayo ang imong partner. Pero naapoy mga tao nga grabe ka loyal. Ati manun yun ilang partner pero giilad-ilad gihapon. So usahay makaingon ta nga makadungog ta sa mga comments sa mga tao nga adili na kumadala ng Happy Family Life Seminar. Kay dili na tinuod. Kay ang uban gighimo yun nila ang tanan, nagpadaghan og kwarta aron maprovidean ang pamilya, pero sa gihapon ang asawa o ang bana nahimo gihapong maluibon. Unsa man jud ay sikreto sa usa ka mauswagon nga panimalay mga kapaglaom? Ang balaang kasulatan nagwarning kanato ni ining higayuna diha sa 1 Peter 5:8 nagingon diri, be alert and of sober mind, your enemy, the devil, prowls like around like a roaring lion, looking for someone to devour. Mga kapaglaom, ang kaaway mura siyag kanabitawng nagangulub nga leon, nangita og iyang matukob, nangita og mga huyang sa prinsipyo nga mga bana, nangita og mga huyang sa prinsipyo nga mga asawa aron maoy iyang madala diha sa kalaglagan nga maunay na himong resulta sa iyang kinabuhi mga kapaglaom. Abi ninyo, sa dihang ang Ginoo makakita og magtiayon nga wala nay tagdanay, unya nagsigi na lag-away, guba na ang relasyon, sakit kaayo na sa kasing-kasing sa amahan. Sakit kaayo na sa kasing-kasing sa atong Diyos, mga kapaglaom, nga ang
kaminyuon nga iyang giplastar ingon nga panalangin na himong tunglo tungod kay ang atong mga panghunahuna na wala diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Nagingon diri ang Family Life Department nga files makakabaglaom whenever God sees a married couple turn cold and welcome enmity in the relationship, it must be a heart-wrenching experience that His given blessings is being perceived as a curse. Muunang naabay usang nga naminaw karon sa atong mga panimalay nga naatay pagdumtanay sa atong mga partner, ato na nang walaon. Magsulti anay ta, magsabot ta, atong pangitaan og solution kung unsay makaayo sa atong kaminyuon og pamilya mga kapaglaom aron dili magmalampuson ang yawa sa pagguba sa atong maayo kaayong plano diha sa pamilya. Naa dinhi mga klaro nga definition sa kaminyuon. God's clear definition on marriage. Nag-ingon diri ang una, marriage ceremony is always a joyful occasion with hope and great anticipation of a successful relationship. Unsa dining kaminyuon, usa ni ka ceremony, usa ni ka kalipay, usa ni ka celebration mga kapaglaom. Diba, sama na ako kaniadto sa gamay pa ko, nagkinahanglan kong attention sa akong parents una. Pero una man namatay akong papa. And then ang akong mama, siya ang nahimong amahan o inahan namo. Kayo balo naman siya. Unya, sunod-sunod man mi nga mga magsuon, mga kapaglaom. So, dili na nako ma-disturb akong mama kay makita nako taman alas 12 sa gabi na nahi pa siya para makapalit mig bugas ipamahaw pagkabuntag. So, ang akong mga problema, ang akong mga kasakitan, ako ranang ginaluom. Wala ko'y kasumbungan. Pero salamat kay nakakita ang atong Ginoo nga nangita ko og kasumbungan. Hinungdan nga diha sa kaminyuon mga kapaglaom, gihatagan ko niyag usa ka pinalangga nga bana nga akong masumbungan sa tanan na akong gibati nga kaluya og pagkawalay kadasig. Unya, kaya nga akong bana, maminaw man yud pod. Gikan sa uyab pa mi, maminaw man yud pod siya. So, nahimong usa ka kalipay para nako mga kapaglaom. Gikan sa wala ko'y kasumbungan nga kahimtang sa pagkabatanon, ngadto sa usa ka kaminyuon nga naa na ko'y masumbungan ug kana gihatag sa Ginoo sa matag usa. Kay siya ang nakakita kung unsa ang atong tinuod nga gikinahanglan. Mga kapaglaom, ang marriage di ay marriage ceremony is always a joyful occasion with hope. Sa dihang kaslo na ta, naanatay paglaom sa unahan nga kining pamilya ha, walay makatarog di ini. Bisan pag nagangulob ang liyon nga mutintal ini, walay makatarog. Kay ang Ginoo maoy atong gihimong partner diha sa atong panaw sa kinabuhi. Naatay pag-anticipate sa unahan nga kining atong relasyon magmalampuso ni. Gikan sa unang ang-ang sa kalampusan. Nga nung maingon kong ang-ang sa kalampusan, kaysa dihang kaslunta mga kapaglaom na himuning usa ka kadaugan sa mga batanon. Diba? Kay wala ba yatay kaslun nga buros na daan? Wala ba yatay kaslon nga nag-live-in na daan? Ang atong ginapadasig kanunay nga makahimo sa kadaugan nga kaslon sa simbahan kanang mga batanon nga adunay pagpakigbisog. Wala nagpadala sa bulog sa kalibutanon nga mga tintasyon, mga kapaglaom. So ang unang ang-ang sa kadaugan maunang sa kasal. Pag-abot sa kasal, naanadayon tayo paglantaw sa unahan o kinisab ang gitanaw sa atong Ginoo nga kadaugan nga gusto niyang makita sa tao. Bisan ako baya mga kapaglaom, abi ninyo, kanang akong anak isa pa may naay uyab,
kanang muuli siya nga wala niya nadala iyang uyab unya akong makita nga murag magulanon siya, mabalaka ko. Dili ko gustong maglantaw nga bisag uyab pa sila, mag-away sila. Kay nasayod ko nga maguol ang akong anak ug ang ikaguol sa akong anak, ako pud nang kagulanan. Ug maupod na ang sa Ginoo, mga kapaglaom. Sa dihang makita niya nga ang iyang anak nagmagulanon, wala pud nalipay ang atong Ginoo ni anak. Apan unsa man jud ang paagi nga magmalampuson ang atong kaminyoon, it is only by God's grace. Diha lang gyud sa grasya sa Ginoo. Unsaon man nato na pagkabot ka ng grasya sa Ginoo? Nga usahay manggani ang uban dili na lang makahalad, makadala sa ilang halad sa simbahan, kay mahal kaayo ang mga nindot nga mga pagpa-beauty. Aron lang yun ang kaminyoon mulampos, di mangitaglain ang usag-usa, pero magnita gihapon. It is only by God's grace, mga kapaglaom, nga ang usa ka kaminyoon mahimong mauswagon o malampuson ni ining yutaa. Marriage is God's redemptive plan for man. Ang kaminyoon di ay usa ni ka God's redemptive plan. Iya na nang giplano daan. Sa ato nang gikaingon kaganina, iya na nang giplano, nakaila siya sa dihang nagtubo taon sa atong panginahanglan. Karon na ako'y lima ka mga anak, wala ko kabalo sa ilang mga panginahanglan. Pero ang Ginoo nakakita ni ana, mo nang siya ang nangitagpaagi, unsay plano sa sunod alang sa tao. O kining kaminyoon, mga kapaglaom, sa pagpadayon, usa ni ka importante kaayo. Matod pa ni Oliver and Oliver ni atong 2015, marriage is so important that God uses to imply the relationship of Christ and His church. Unsa ni kabililhon, mga kapaglaom? Kana bang gi-compare yung gani niya pagpasabot nga ang relasyon sa Ginoo or kang Kristo o sa Iglesia, ingon ani kabililhon o kasagrado sa relasyon sa magtiayon, sa relasyon sa usag-usa nga nagminahalay o misangko niha sa kaminyoon. It is sacred, mga kapaglaom. Holy and whole in all dimensions of life. God knows our needs and deep longing desire for physical, emotional, social, and spiritual partnership. Grabe yun, nakailag yun ang Ginoo ni ana. So, He designed marriage as a tool for us to enjoy our lives in a more abundant manner, mga kapaglaom. Muingon sila nga, nasayop manggod ko, kay dili manggod ako ni uyab sa una. Ang akong uyab, ma'am, 8 years mi ato, dili mo'y akong naminyuan. Kay nailad ko ani akong bana. Pero mga kapaglaom, alang na ako, bisag unsa pa'y rason nato, basta kay gitugot sa Ginoo nga kamo ang magkaminyo, then mauna ang makaayo nimo ang pingin na, mga kapaglaom, kay partner na nga gikan sa atong Ginoo. So, ang pagpahinumdom alang ka nato nining kaudtohon, whenever life journey gets rocky, we are within God's reach through our spouse's tender, loving care. Ang matag-usa unta mahimutang mainampingon sa pagbati sa usag-usa. Kay mauni ang usa sa paagi nga ang Ginoo na gamit nila aron mahimong mahumpay ang atong mga kasakitan. The kind words, self-control, patience, gentleness, and forgiving spirit are always love-winning characters, mga kapaglaom. Kung mauna ang atong i-apply diha sa atong kaminyoon, diha sa atong pamilya, gitawag na siya nga mga action as winning characters. Unsa? Kind words, self-control, patience, gentleness, and forgiving spirit are always love-winning characters.
The experiences of living and sharing between husband and wife will help sanctify us daily. We grow into maturity together in our close relationship with each other. Nag-ingon si Apostle Paul sa iyang sulat sa mga taga-Efeso, Kapitulo 4, Versikulo 15. Unsa pa, marriage life is a higher calling and a given responsibility. Karon makasusubo kayo, kay ang uban, himuon naman hinuon nila, nga dula-dula na lang ang mga buhat sa kaminyoon. Pero ang balaang kasulatan, mga kapaglaom, nagpahinumdum ka natong tanan kung unsa kini kasagrado. Unsa kasagrado ang mga buluhaton human ni ini. Karon tilaw-tilawan na lang. Muna nga dili ta matagbaw sa pagpahinumdum alang sa tanan. Kay usahay pod, wala po'y kasayuran ang mga tao kay walay nagtudlo ni ini. Diba, nakahinumdum mo nga kining bahin sa kaminyoon o tanan nga mga aksyon o buhaton sa kaminyoon, wala ni ginatudlo kaniadto. Pero karon sa matag cellphone, open na kaayo ang tanang website, pwede bisag mga bata maka-open ni ini. So dili unta ta malupigan mga kapaglaom sa pagpahinumdom nga ang mga buhat sa kaminyoon sagrado na, nga angayan natong ablihan sa panahon lang sa kaminyoon, ug ang mga buhat nga pangbatanon sa dihang batanon pata og wala pata naminyo maupod na ang atong i-enjoy kay dili pagyud na makalapas sa katagbawan nga atong gipangandoy. Marriage life is a higher calling and a given responsibility. Human sa kadaugan, dire na punta sa laing hutong sa kadaugan. Apil na ang responsibilidad nato pag atiman sa mga kabataan. Makaguol kaayo kay usahay makadungog ta na ay mga balita sa TV. Ang amahan giabusuhan ang iyang kaugalingong anak. Unya ang nakapait pagyud mga kapaglaom kay kung musumbong ang anak dili mo tuo ang mama kay ang teknik sa amahan atimanon og maayo ang inahan tagaagdaghang kwarta shopping didto aron makapatuyang siya sa kung unsay gusto niyang buhaton ngadto sa iyang anak. Munang sa dihang gi-interview ang anak, ingon siya pa, ama, ako ang dihado ani, ako'y gansi ani. Pero ang inahan, suko kaysa anak, kay ang iyang gilabanan, ang iyang bana. Simong makita mga kapaglaom, nga importante kaayo ang pagpanudlo sa katilingban nga atong gipuy-an. Pagpanudlo sa mga kabataan, pagpanudlo sa mga asawa, pagpanudlo sa mga bana, kung unsa ang gusto sa Ginoo, kay niining tanan nga atong mga pagtuman, nagsaad siya og panalangin. Usahay ang panalangin manggoy atong unahon. Inigkabuntag ang atong gitanaw nga panalangin, kwarta ra gyud, halasigig panghitag kwarta. Pero ang nakanindot sa atong Ginoo mga kapaglaom, kay ang panalangin nga iyang giandam sa matag usa, kumpleto ang package niini. Dili kay kwarta lang, dili kay dungog lang, dili kay kalipay lang sa konsensya, dili kay masukod nga kalipay, kung dili kanunay kang matagbaw sa katingalahan sa iyang gugma. Muna nga ang Hebrews 13:4 nag-ingon diri si Apostle Paul, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Ako gyuning gipili nga Bisaya gyud ni mga kapaglaom. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Mga amahan pasidunggi ang inyong kaminyoon. Mga inahan pasidunggi ang inyong kaminyoon kay usay wala tay paghatag og bili ni ini. Pasidunggi mga anak ang kaminyoon sa inyong ginikanan ug tabangi kini sa pag-amping. Ingon si Apostle Paul unsa, angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon. Munang kung naamay o sa karon, or duha, or pipila nga naminaw, unya naamo sa panahon nga magbulag na gyud, ayaw gyud na buhata kay ikaguol ka na sa atong Ginoo. Pangitaig paagi, pangayog kaalam sa Ginoo,
nga ang atong pamilya nga gipundar diri sa yuta magmalampuson gihapon og intak ni anang langit nung puloy-anan. Nag-ingon din he, as Christians, we are destined, honored, and called to each other's spiritual mentor, regardless of us being a husband or wife. Kinahanglan magpabilin kining atong kaminyoon nga gitahod. Kay mao ni ang gusto sa atong Ginoo nga ang atong pagpili mga kapaglaom nga magminyo mahimong usa ka panalangin dili lang sa atong kinabuhi pero panalangin sa katilingban nga atong gipuy-an. Ang Christian couple spiritually and responsibly partners for life in both good and bad times. Ang problema karon kay usahay sa good times rata magkasinabot. Maayo gani ang panahon, medyo bugnaw-bugnaw ang panahon, daghan kay tagpagkaon, maayo kaayo ang atong mga pagakusgakos sa atong partner, labinag ang sweldo, wag yung iban. Pero kung makulangan na, gamay na gani mga kapaglaom, daghan ang problema, wala na'y mga maayong mga gusto nato nga ibutang sa lamisa nga mga pagkaon, diha na maguba ang atong relasyon. Pero ang Christian couple di ay, ingon nga anak sa Ginoo, spiritually and responsibly partners for life in both good and bad times, mga kapaglaom. Kay unsa di ay ning relationship is about love. Relationship is about love. Mintag love, mangyun na ako ni siya, pero di ko ganahan maglantaw siyang dagway, oy. Relationship is about love. About grace, mga kapaglaom, and mercy. Mag-uban yun ni siya, grasya, o pagkamanggiluyon. Maluoy punta sa atong partner. Kung nangayo na siya kaluoy, then kaloy eh. Then atong isalig sa Ginoo nga ang atong desisyon, dili mahimong makapakaluluoy na to. Kay usahay naman po ibanggod no, nga maluoy ta o niya, abusaran ta, mahadlok punta. Pero in God, sa diyang nakita nato nga mainampuon siya, sa diyang nakita nato nga aduna siya'y kahadlok sa Ginoo mga kapaglaom, musalig gihapon ta sa ngalan sa Ginoo. The establishment of a fruitful Christian marriage is well grounded by Christ-like love and grace. It is a covenant that has been sealed by God with His blessings. Unsay giingon sa Proverbs 5, mga kapaglaom, 18 and 19, kani di ay establishment sa fruitful Christian marriage. Kani atong kaminyoon, mga kapaglaom, is well grounded by Christ-like love and grace. It is a covenant pakigsaad ni nga gisilyuhan sa Diyos diha sa iyang mga panalangin. Grabe kanindot ni nga pagpamatuod sa usa ka manggialamon mga kapaglaom. It is a covenant that has been sealed by God with His blessings. Usay mo yung tag-imposible, no? Nga naamang gani mga bana nga murag i-lockdown og maayo sa ilang mga ugangan kay nga nung gipili na nga luoy kaayo, pobre kaayo, gagmay kay sweldo. Pero kun atong saligan ang saad sa Ginoo, ang mahimo ra nang usa ka nindot nga sinugdanan ang pagkagamay og madawat matagbulan. Mahimo ra nang usa ka gamay nga sinugdanan kay gisilyuhan diay sa Ginoo sa mga panalangin mga kapaglaom. Ang usa ka kaminyoon. Mauna nga kaminyoon diha sa Ginoo, wala yun tay angayan, kabalak-an. So, Proverbs 5, 18 and 19, nagpadayon din he. So be happy with your wife. Mga bana, ikalipay ang inyong mga asawa. Ayaw na pagsigig lantaw-lantaw pa ng uban. Be happy with your wife. And find your joy with the woman you married. Usahay maabot ang panahon na murag dili na makalipay kay tingali sa bag-o pang minyo. Musunod jud sa isugo sa bana o nya pagkahuman kadugayan dili na musunod. Find joy with the woman you married.
Be happy with your wife and find joy with the woman you married, pretty and graceful as a deer. Let her charms keep you happy. Let her surround you with her love. Alang sa mga banang anaminaw karon. Ayaw na isalikway atong mga asawa. Gusto sa Ginoo nga magmalipayon ta, mo nang dili siya gusto nga maguba ang atong relasyon sa pamilya. Ang John 15:12 nagpadayon, nagpahinumdum lang, be completely humble and gentle, mga kapaglaom. Be patient, bearing with one another in love. Ang tanan unta atong dadun diha sa gugma. And ang John 15:12 nagpadayon, my command is this, love each other as I have loved you. Karon kung may nguntag nahigugma, taw niya ato lang giilad-ilad. Nahigugma ba ta ni ana? Sa diyang nahigugma ta, mga kapaglaong, makonsensya gyud ta magbinuang. Makonsensya gyud ta mamakak. Makonsensya gyud ta mangilad. Kayang tao nga atong giatubang, atong gihigugma, sama pod sa atong Ginoo. Nagpadayon din, hey, Christian love is selfless, forgiving and giving. Ang gugma di ay sa usa ka Kristuhanon, sa anak sa Diyos, dili ta maghuna-huna sa atong kaugalingon. Kaya ang Ginoo na igo na kayo nga naghuna-huna alang nato. Ang atong huna-hunaon, mga kapaglaom, kamao ta mo pasaylo o gamao gihapon ta mo hatag sa atong gugma ngadto sa atong kapares. We chose not to keep the record of wrongs. Kung kami ni Pastor Bessin, hapit na may mag-celebrate sa ika-25th year anniversary, mga kapaglaom, 25 years na, kanang 25 katuig kung ipanay tagsala, pirtig yun ang daghana, mga kapaglaom. Murag, ang ako lang yung tambag alang sa tanan nga ayaw lang yun, hinumdumi ang sala. Kay nakadumdum ko dito sa MVC ba? Kuyaw man po di ay ning atong tagu-taguan, no? Kaya dito sa MVC, mga kapaglaom, na yung sa ka-faculty, dito nga na-backslide. Unya, ang gipangutan na siya unsay reason nga na-backslide siya, inighatag di niya og ikapulo, na bang mga tayo, di ba naman na yung receipts? Iyang ginataguan ang mga resibo, na asya'y butanganan. Unya, sa pila katuig niyang puyo dito, mga kapaglaom, iya mang naukyan ang bag nga na dito mga resibo. Pagkwinta niya kay, pwede naman kuno siya makapalit og brand new nga sakyanan. So nakaingon siya nga, nganong ako maning gihatag sa Ginoo? Nga perti naman dahil na akong nahatag. O niya, karon wala gihapon ko na dato. Og tungod sa iyang kaanugon, sa iyang nahatag, mga kapaglaom, di na siya ganahan mo simba. Munang kanibin ang pagtago-tago na to. Usahay, akong madumduman daghan kaayo nga magtimaan gyud atong sauna, atong pagkasunod, unsa ang mga sala nga gipanghimo. Pero ang gugma di ay, we chose not to keep the records of wrongs in 1 Corinthians 13:5. And we do not count how much we give, but how much we receive. Dili data sige kwinta kanida ang gugma, no? Dili ni sige kwinta, ah sige na kung hatag nimo unya ikaw wala gyud kay ingana ba ato gyud ang hinumduman ang atong mga nadawat gikan sa Ginoo og daghan pod nga pagsakripisyo nga nadawat nato gikan sa atong mga partner. In 1 Peter 4:8 says, above all, keep loving one another earnestly. Bisan pataliwala sa atong pagkamasalay pod, sa atong pagadili perfect, nga dili kita ang gi-expect sa atong mga partners, pero mo'y gipare sa Ginoo, mga kapaglaom. Keep loving one another earnestly, since love covers a multitude of sins. And very importantly, for the man who loves his wife, loves himself. Ang Ephesians 5:28, mga kapaglaom, atong hinumduman, ang bana di ay, or ang asawa nga nahigugma sa iyang partner, nahigugma siya sa iyang kaugalingon. Usahay dili nato ni masabdan atong siguro natong kaugalingon, biyaan ang atong partner, pero dili day na mao kay kung nahigugma gyud sa atong kaugalingon, atong higugmaon ang atong partner, mga kapaglaom.
failing marriage can only be saved by grace. Unsaon man nato ni pagkabot kining grasya. The Bible says in 2 Corinthians 12:9, "But he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness." Ang grasya sa Ginoo, igo na kaayo mga kapaglaom na magpasiguli ni ining tanan. Nganong atong pasayloon ang atong mga partners sa diyang nakasalat sila, tungod kay gihatag sila sa Ginoo sa atua. And ato silang higugmaon. Naatay mga kahadlok, pero ang grasya sa Ginoo, maghatag ni ana o kalampusan. Nganong moingon jud ko mga kapaglaom nga grasya? Kay sa amo pong kinabuhi ni Pastor Bessie, nakasulay po ko aning ako siyang gibyaan. Kay dili po na perfect akong bana, ning uli ko sa among balay, pirti yun akong sukua. Ang akong hunahuna ato mga kapaglaom, nga ang akong mama, mag-atiman ako dito. Unya na po ko yung mga igisawon dito, dili ko pasagdan. Pero naunsa man po ito nga natunong mampod, ganap itong grasya gid sa Ginoo, natunong mampod mga kapaglaom, nga fiesta pagkaugma dito sa among barangay, anang gabi eh. Gibiyaan man ko sa akong mama, akong mga igsuon sa balay. Unya ang among balay kay yano raman kaayo in taon nga payag. Pwede masudlan og mga mananap. Sige kong tabiog sa duyan sa akong anak kay nagpatulog ko niya. Hapit na tungang gabi kay na may baile dito sa among barangay. Unya nangadto sila. Unya gabi na kaayo nahadlok na ko mga kapaglaom. Unya ning sulod bitaw ng dako, jugayng dupong bitaw kanang bitin. Ning sulod dito sa among salog, naglakaw-lakaw dito sa akong dapit sa tilan, pirtig na kong hadloka, og nakaingon ko nga, kung ugma mo anhi akong bana, mukuyog yung kuniyag balik. Nawad-an ko kanabitang kasuko niya tungod sa kahadlok nga gigamit sa Ginoo mga kapaglaom para malimot ko sa ako ang kahadlok at kasuko sa akong bana. Og ang nagpabilin, kana na lang yung hunahuna nga, pagkaugma lang gyud kung muanhi akong bana, mukuyog na gyud kog balik niya. Usahay ang grasya sa Ginoo ipaagi sa mga ingon anak. Naatay mga kakulangon, naatay mga kahadlok, mao nang mapugos tag balik, pero paagi na niya, grasya niya aron mahimo gihapon tang mainunungon diha sa atong mga partners. Mao na nga ang iyang grasya iyang gipasabot diri, "My grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast more gladly about my weaknesses so that Christ's power may rest on me." Kaning nga statement mga kapaglaom ni Apostle Paul, usapod ko sa makarelate nini kay grabe man jud ko kahadlukanon. Munang ang akong kinabuhi pod akong gisubmit diha gyud sa atong Ginoo. Resiliency of marriage, kaning kaminyuon nga adunay kalig-on mga kapaglaom, comes from the power of prayer. Dili sa ako nang giingon kaganina, dili ta makaingon nga kaning pag-atiman nato mao ni nakapalampos sa atong kaminyuon, kaning kanunay natong pagpagwapa mao ni nakapahimong malamposon sa atong kaminyuon. Dili kaning atong sige pamina og mga seminar mao ni nakapahimong malamposon sa atong kaminyuon. Dili kaning tanan nga atong pagpanghatag mga buhat nato mga kapaglaom, pag-atiman sa atong mga partners, dili ni mao ang makahatag kanatong kalampusan. Resiliency of marriage comes from the power of prayer. Muna nga ni aning ning labay nga semana atong kanunay gina-explain mga kapaglaom, ang gahom sa pag-ampo, ang pagkamainampuon ragyon, maoy maghatag kanatong kalig-on nga ang atong kaminyoon mahimong malampuson. Ang 1 John 5:14 nagingon dinhi, "A prayerful couple remain in their marriage regardless of circumstances." Kanang mainampuon di ay nga magtiayon, kanang mainampuon nga asawa, kanang mainampuon nga bana, maurag yun na ang makapalahutay sa kalig-on o kamalipayon sa kaminyoon mga kapaglaom. Kay ang grasya sa Diyos, maoy maghatag niya na o dili bunga sa atong pagkaunsa ang atong binuhatan. 1 John 5:14, "This is the confidence we have in approaching God." Mulang ni sa diyang muduol ta sa Ginoo, makasalig ta niya, "that if we ask
anything according to His will, He hears us. Ikaw ba karon nagtuo ka na ang Ginoo sa dihang atong tawgon maminaw siya? Yes, maminaw siya, mga kapaglaom. Wala ko masayod doon sa inyong giatubang nga problema pod sa inyong kaminyoon, pero atong iluhod. Ug sa atong pagluhod, atong kanunay iluhod. Kay ang gusto sa atong Ginoo, mga kapaglaom, mahimot ang usa ka mainampuon nga magtiayon diha sa atong pamilya. Kay kun mongayo ta niya, paminawon ta niya. Ug sa katapusan, akong gusto ibilin ka natong tanan kining pagpahinumdom ni Apostle Paul, Ephesians 2:8 and 9. For it is by grace you have been saved. Wala gyoy makasalig, di gyud ta makasalig nga ang tanang mga tambag, mga kapaglaom, nga atong sundon sa pagbuhat, mauna ang makapabulahan sa atong kaminyoon. It is by grace you have been saved. Asa ta naluwas? Diha sa miserable nga pamilya. Ang grasya sa Ginoo magluwas nato diha sa tanang klasing kasalanan. Ang grasya sa Ginoo magluwas nato diha sa tanang klasing binuang, mga kapaglaom. It is by grace nga mahimo kitang usa kalinuwas through faith. It is by grace you have been saved through faith. And this is not from ourselves, mga kapaglaom. Dili ni gikan sa tuwa. Munang dili gyud ta kapang hinambog ni ining tanan. Bisan patingalig mo, abot nag 50 years ang atong kaminyoon, nasayod ko nga walay usa nga moingon nganing lampos akong kaminyoon tungod kay maayo kay ko nga pagkabana or tungod kay may ko nga pagkaasawa. It is the gift of God. Tungod kay mainampuon ta, mga kapaglaom, it is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Busa ni ining kaudtohon, nang hinaot ko nga atong himuon sa lain na usab nga semana, akong giaghat ang tanan. Ang tanan natong problema sa panglawas, sa relasyon, panginahanglan, atong iluhod sa atong Ginoo. Kay ang grasya sa Diyos, mga kapaglaom, igo na kaayo nga muluwas nato gikan ni ining makasasala nga kalibutan. Unya papuy-on ta niya ni anang langit nung pulay-anan. Mag-ampo ta. Amahan nga balaan, salamat sa gasa sa adlaw nga ipapahulay nga imong gihatag, nga nakahimo na usab kami sa pagtuon sa imong gugma alang kanamo. Amahan, kaloy-i ang matag usa. Ilabi na ang matag pamilya. Adunay mga bana nga layo sa iyang asawa. Sa gihapon hiusaha sila diha sa imong grasya nga ang pagsalig sa usag-usa mabatnan aron ang mga kabataan mahimong musunod ni ini nga kahimtang amahan. Ug mahimong tigsulbad sa mga suliran sa katilingban. Ug dili mahimong problema ang among pamilya diha sa katilingban nga among gipuy-an. Panalangin ni amahan ang mga asawa usab nga anaa sa trabaho. Ilabi na ang mga frontliners nga usahay magabi dili makauli uban ni sila. Ang ilang mga bana anaa sa panimalay himuang matinud-anon Ginoo. Usab nagkalain-lain ang sitwasyon sa matag panimalay niining panahuna. Among lauman nga ikaw mag-amping sa tanan nga musalig kanimo amahan. Kay imo kana nga gipasabot sa balaang kasulatan nga ikaw mag-atiman sa tanan lang nga musalig kanimo. Kay walay pulos ang imong grasya diha sa kinabuhi sa mga tao nga dili mo tuo kanimo. Ug kanang tanan amahan among lauman kay kami nga tanan nga naminaw karon misalig sa imong gahom. Ug usab ang kinabuhi sa among mga kabataan ampingi kini amahan. Among giampo sama kanimo nasayod kami nga dili sayon kung naay usa ka anak namo nga dili mutuo
sa imong pagbulutan kay nasayod kami nga moresulta kini ngadto sa pagkadili malipayon nga kinabuhi. Busa tabangi kami og among giclaim ang imong grasya niining higayuna nga magamping sa gugma sa matag panimalay amahan og pasayloa kami sa among mga sala kini among gipangayo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. We all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout the victory. Sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive, believe and die. Savior leads. When God is in the family, love is always there. When God is in the family, we're closer together. When God is in the family, ituko ang atong mga ulo alang sa pag-ampo. Mahigugmaon namo nga amahan,
ikaw ang nagmugna sa kaminyoon. Imong nakita ang makaguguol nga kahimtang sa among palibot karon tungod sa mga panimalay nga nangaguba diha sa kasalanan. Amahan, tabangi kami na sa among pagpamatuod sa imong pagkamaayo nga ikaw nagmahal sa matag pamilya, amahan, mahimo kining motuhob sa kasing-kasing sa matag usa. Aron nga kaming tanan nga nisalig kanimo Ginoo, intact ang among mga family, yaan ang langit ng puloy-anan nga imong giandam sa matag usa. Ipatuhop sa among kasing-kasing, amahan, ang pagsalig nga ikaw lamang ang makahimo ug makahatag og kalampusan sa mga panimalay nga among gipundar. Og salamat kaayo Ginoo na sa among panaw paingon niya ng langit ng puloy-anan, imo kaming gigiyahan sa imong gamhan ng kamot. Panalangini ang tanan nga mga pamilya, mga amahan, mga inahan og mga kabataan nga mabatnan ang pagsinabtanay og musalig sa imong grasya pinaagi sa pagkamainampuon kay kini among gipangayo uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Sa tanan ato mga participants o mga sa tanan nga nagkauban sa ato karon sa atong Sabbath School up to Divine Worship. O karon gipasalamatan ako ang atong administrators headed by Pastor Carlito Kidat Jr. and our Executive Secretary Pastor Jeremiel Pamunag, our Treasurer Sir Wilson Bargamento, our Communications Director Pastor Tennyson Dobley. O karon ako po ipasalamatan ang mga naghatag sa atoa og support, our star sender. And karon gusto po nako i-announce kung kinsay gusto mo donate o kinsay naay big hearts to give. We have here our bank account posted dira sa atong program karon nga live. And now, I also like to thank our star senders. Thank you so much
for giving us and for supporting us through financial matters. O karon gusto po na ko greet ang kaning mga naglantaw nato, o kani po si Jaisel Pondar, Nilda Pepito Kanya, who are watching with us, Fran Ab, Floyd Lang, Happy Sabbath, everyone, and God bless us all. Thank you so much and Happy Sabbath. Hugyaw nga adlaw igpapahulay. Dinhi sa Hope Channel Western Mindanao, we are sharing love, changing lives. Hope Channel Western Mindanao envisions to be a manifestation to share the love of Jesus Christ and the good news of His soon coming to all people through holistic Bible-based television programs. We are Western Mindanao. We are Western Mindanao. We are Hope Channel, Western Mindanao.